Dili na makaikyas kay Monkey Puwing nga ang akong uyawan. Kung sapay atong ipaawot. Tara na! Ipoy, murag na ay naditik ako ang radar. Duha ni ka muklo. Ilado na jud ko. Diri asa ko ang balay. Nga usa, kabanggiitan nga manambalan. Oy, murag na ay naditik ako ang radar. Duha ni ka muklo. Magdali na ta. Kay basit di siron si Monkey Puwing. Magdali! Rangan. Unsa kay tuyo aning duha sa ako Basig importante kaayo. Pabuto na ko sila diri. Kung unsay tuyo atong duha ka buok, muklo. Hindi naman siguro mo ba? Dasa, kaya ritual pa si Monkey Puwing. Na! Unod, bukog, perminti sudaan paniud to. Unod, bukog, sudaan perminti paniud to. Bukog, unod, bukog. Oy, Yuyo! ikaw man din na, taguro. Yuyo! Puwing! Taguro! Ado na bit tuyo sa nimo. Unsa may tuyo ni mo sa Ako kuha? kayong problema. Nakay problema. Gusto ko magpasusi. Nakay pasusi sa kuha. Tulo ko yung pasusi sa mga. Wala ka na sayo. Sa imong giduulan ang inuhaw. Uyuan. Ikaw si Taguro! Oh. Katunga sa Ghost Fighter! Ako to sa Tagoro. Asa Na ka sa po? Ghost Fighter. Kasi problema ni mo nga namayat man ka! Nung namayat ko, nihawa ko dito sa Ghost Fighter. Kayo way klarong sweldo. Ha? Way klarong sweldo. Gamay kayo. Anong namayat man ka? Nga ikaw man ka si Taguro! Kulang kas kaon dito sa ila? Nga nung namayat ko, na konsumisyon ko kay Eugene o kay Denise. Kaya abin mo unsa, ugway shooting. Silang mong duha, kusog ay mga on. Oy, kasaba ba ninyo? Kung di mo magpatambal, panghawa mo dire. Kay gidisturbo ninyo ang akong paghisitit. Uy! Nianihigin mo sa imo ha, kay doon na may ipasusi. Kung kinsay nagkarnap sa akong motor, Tama na! kay kung imong mahibalaan, ipabarang na ko na. Ipabarang na muna! Pasaylan man gugkuanin niya! Ako din nagkarnap sa iyang motor! Hinatag naman to sa kwa kermitan niyo! Ya karon, pasaylan ko niya, ako'y nagkarnap! Yuyo kay akong ipaapil og pasusi ni tawana. Kay kung siya kasabwat atong pagkarnap sa akong motor, Oh, apilon ako nimo! kauban atong ermitanyo, ipabarang na ko ning duha. Ay, kasaba pa din ninyo. Di man mo magkasinabot. Shut up! Napay pa chat up ha? Ay, kanara din yung problema. Ingon ana kagamay. Nga nung wa mo nagkasinabot. Taguro, ayaw ka balaka. Kay turuntugo kay kang dako. Nga nung gipakarnap ni mo yung motor. Kumangkon ta ka. Tabangan ta ka. Makita na to na. Diria sa kuang kristal. Naa diria kuon sa nako. Kini, resulta na! Diria na to tanawon sa bulang kristal. Kalisod ba kuuton? Nakuot na. Naadiria sa bulang kristal. Diri na to makita kung kinsa gyud ang nagkarnap sa imuhang motor. Uy! Sulban ang problema. Impas ang tanan! Nakuot na yun ang bulang kristal. Mauna yun ni! Mauna na siya. Unod, bukog, ipakita kung kinsa ang nagkarnap sa motor sa ako ang pagumangkon. Unod, bukog, ipakita. Nakita na.